Sumoto nga positive gyud kayo. Wala yun ko kasabot sa kong gibate ato. Nalipay ko nga nag-all. Wala ko kabalo kung saan ako pag-ingon kay mama nga buros na sad ko. Kunya walay bana. Dawaton ba kaning Mikoy? Panagutan ba ko niya? Ingon ba na ako ni siya ha? Basta kay daghan jud kaayo nga pangutana nga bisag ako. Wala kabalo unsay tubag. Sa sige na ko gilak, wala na ko kabantay nga gabi na di ay. Og wa ko tawagang mama, di jud ko makabantay. Giagda ko niyag panihapon. Nitubag sad ko, nga sige lang ma, una na mo, musunod ra ko. Pero nakabantay yun akong mama, nga naghilak ko. Nangutan na siya kung unsay problema na ako. Kapangulba na jud ko ani kay basig laparohon kong mama, ug muingon ko niya, puron sa ba. Pero sa kong nahuna pod, wala man pod siguro'y mawala, ug musulay ko. Gigusto man sad nako ni, nga kamangon ko. Sumoto nga nakigistorya ko sa kong mama. Ako siyang giingnan. Nga ma, nako'y isulti ba? Pero i-promise nga di ko ni mo laparuhon. Nito ba akong mama nga buing manday ka? Unsa day na? Magsugod pa lang kog istorya unta pero niingon na akong mama nga pagtarong di azan. Laparohon tanoon kakaron. Sa moto nga nakulbaan hinoon kog samot ba. Og nagsigil lang yung nagpangutan na si mama kung naunsa ko. Hantod sa ningon ko nga, ma, boros ko. Basta lagi kay ang naong ni mama, imbis nga dako nagmata, ni samot og kadako. Syukira jud kaayo si mama. Nga sure jud ko nga di siya katoo. Ningon na si mama, nga tarong ako zala. Dayon gipakita na ko niya ang duha ka piti. Huwag nangutana siya kung kinsay amahan. Nitubagpod ko nga nalumo sa sabaw ma. Ug suko jud kinagnaong si mama og niingon nga taro nga jud ko zal. Nahilom pa ko kadyot og naghuna-huna kung ako abang iingon kang mama. Hantod sa niingon ko nga si Mikoy. Hunyang mama ning ismail man hinoon na. Nangutana pa kong mama kung wala ba siya nasuko. Nitubag akong mama nga masuko man ko nga uyaban mo diba? Pero nitubag ko nga dili mo eh. Og nagiyaw-yaw jud na si mama. Hantod sa nangutana siya. Ngon niya, unsa may plano nimo? Og nangambot lang jud ko ato. Pero gitambagan ko sa akong mama nga naa jud ko no'y rights si Mikoy nga makabalo nga siya'y amahan. Pero galibog pa jud ko ato nga time. Sa matong giingnan ko sa akong mama nga maghuna-huna sa daw ko. Dayon paggawasan ng mama, tulala na sad ko sa kwarto nako. Nakaingon na lang jud ko nga Lord, unsa may buhato nako. Tabangi ko Lord. Nakapanampit yun ko Ginoo ato nga time. Then one time ana while ga-duty ko, ningon akong kauban sa kuha nga naay nangita sa kuha. Babae. Sumotong nigawas ko o pagtanaw na ko, si Mike man. Gusto siya makiistorya sa kuha. Pero ako siyang giingnan nga inig-break na lang nako mag-istorya me. Sumoto nga naghulat yun siya sa kuha. Hangtod sa nagkaistorya yun may duha.
Nangutan na siya kung unsay naa na mong mikoy, kung uyab ba ming duha. Pero ako siyang giingnan nga walay kami ni mikoy og dili mi uyab. Pero nangutana na siya sa kuha kung nagdulog na ba daw ming mikoy o kung naabay na hitabo. Ug wala jud ko katingog dahil nato. Maingon na lang siya nga silence means yes, diba? Ug ni kalit lang na siya gila. Isip ko sa kababae kinasakitan pud ko. Medyo na-feel na ko ang iyahang na-feel. Kaingon siya nga hangto daw karon kay gugmaan pa siyang mikoy. Ug ni uli ug ni balik lang daw siya para ma-okay unta sila. Ningon pa siya sa kuha. Kabalo kong dako kay kog sala siya ha. Mong nibalik ko aron tarongon na mo amo ang relasyon. Nitubag pud ko. Niyang pangutana ana, gugmaan pa ba si Mikoy si mo ha? Nitubag siya. Kabalo kong gugmaan pa si Mikoy sa kuha. Kailangan kay nako siya. Ug wa lang ka niabot siyang kinabuhi. Siguro karon gabalik na me. Tungod nimo tananzel. Unsa may nagustuhan ni Mikoy sa imuha? Professional tuod ka, pero naa ka diri sa kamol. Babaeng gipaanakan ra. Ipasa ba nimo Mikoy ang obligasyon sa nakaburos nimo? Wa ka bidliag paminaw. Ug di ka mo palayong Mikoy, himuon akong miserable imuhang kinabuhi Izel. Og dili jud ka magmalipayon. Og naglagot na jud kay ko. Ug wala lang jud tawo, gilayog ko na si Maika. Ug ako siyang giingnan, nga kinsa man ka para insultuhon ko. Ug unsay inaasa kong trabaho ha. At least kanang akong trabaho kay tarong. Unsay nagustuhang Mikoy sa ko Siguro kay tarong ko nga babae. Dili parehas nimo nga manggamit og laing laki aron mo lambo. Dili porket na ako dari sa mall, imo na dayon kong insultohon. Oo, gipaanakan ko. Pero ako nagikaulaw nga naakan ko. Proud nga single mom ko. O gibuhi na ko ako ang anak sa ko ang pagpaningkamot. Isa pa, wala na ko nakiingnan si Mikoy nga salon niyang obligasyon sa papa sa akong anak. Kay 100% nga kaya na ko nabuhihon akong anak. Ug sa mo ang umaabot nga na. Og nisiga jud nang mata ni Maika. Ug nakapangutana na lang siya kung buros ba daw ko. Ug ako agi siyang giingnan nga yes, buros ko. Og si Mikoy ang papa. Og daghan pag yun na siyang giistorya nga mga sakit og dili maayos sa kuha. Pero wa jud ko gapalupigoy. Gitubag po na ako siya. Sumotong after itong istorya ha, naghilak jud ko. Gahilakay ko. Taud-taud ana, nagkita may ni Lovely. Nangutana siya kung okay ra ba ko. Pero ako siyang ipangutana kung giplano ba nila siyang kuya katong birthday niya. Ug nagsorry siya sa kuha. Kay nagsigi daw pamugos iyahang kuya. Pag-ingon niya ato kay wala na ko nitubag niya. Ug nilakaw na ko. Sumato nga pagkaugmaan na wala ko ni duty. Ni absent ko. Bisag gatulgon pa ko og kapoy ibangon. Pero kinahanglan jud nga ibangon. Kamiran duhang Lucas ato kay naay gilakaw si mama. Samtang naghungit ko kang Lucas, natingala ko niya kay ni kalitragdagan akong anak paingon sa sala. Unya dako kay Ismail. Paglingi pa nako, naday si Mikoy. Og iyahang gikugos akong anak. Og nakulbaan na sad kog taman og lami kayo idagan sa kwarto.
Og naa pa siya'y mga gipamalit para kay Lucas. Og nag-good morning siya sa kuha. Pero wala jud ko ni tingog og wa pud nako na siya lingia. Dayon taud-taud ana kay ni dool na siya sa kuha og niingon nga sige og text og tawag. Pero dili kaga response. Hangtod kanus ako nimo sige klikayan Zal. Pag manhi ko, di ko nimo ginatubang. Kabalo ka Zal, dugay ra kay kong nakagusto nimo. Kalipay na ako nga makita ka. Hapil si Lucas. Gidaampo dyan ako sa Ginoo nga unta. Makuha na ka pero sakit man di ay kaayo ka ilaw Zal. Ragmanhid man kay ka. Wala dyan mo nakita nga love di ka. Love ta mong Lucas. Bisag dili ako si Lucas. Pero gilove na sad nako si Lucas. O kung nasuko ka tungod atong nahitabo sa birthday ni Lovely, pasaylo ako og nilapas ko sa passing Zal. Tubag ako Zal. Sayop ba ko nga gihigugmati ka? Og tungod lagi sa giingon ni Micah sa kuha, nga himuon niyang miserable ako ang kinabuhi. Dili na ko buhian, o kung dili ko mo palayo ni Mikoy. Tawag ako selfish, pero nitagam na ko sa kuang unang anak. Di na ko gusto maotro. Di ko gustong maotro tong nahitabo sa kuha. Nga 31 weeks pa lang, nigawas na si Lucas tungod sa kuang ka-stress. Dili lalim. Munang di na jud to nako otrohon pa. Ako na lang giingnan si Mikoy nga, oo, sayo. Maong undangin ako kay dili jud ko si Muha. Pero while giingon ako na, sakit kayo kong dughan. Og nitulo dyan ang luha ni Mikoy. Og nidungo siya. Taud-taud ana ningon siya nga. Kung mo imohang gusto Zal, pero unta, di ko ni mo buwalan nga makita si Lucas. Bisag si Lucas lang. Basta kay love kayo ti ka Zal. Unta ang pingan ni mo. Imohang kaugalingon. Ug nitindog na siya, unya ni kiss sa kuwang agtang. Ug before pa na siya nilakaw, niingon pa na siya, salamat sa gamayng panahon nga nauban ti Kazal. Kay kana nga panahon kay nalipay kay ko. Hamping ka permi. Ug nilakaw na gyud siya. Dayon pagagabi na ana, nag-istorya ming mama. Iya kong giingnan na dapat mag-resign na daw ko. Sa motong nakadecide ko nga mag-resign ako. Ug sa adlaw jud nga magpas na ko sa kong resignation, nibalik na sad na si Micah. Ako siyang giingnan nga unsa naman sa toyo nimo. Mapakanahuman. Nitubag siya. Unya, nalipay na ka. Nitubag pud ko. Namura ba kog nalipay? Then ingon siya. Nga okay na mi. Unta ayaw na mi sa muka. Sa mato nga nagbalik yun silang dua. Ingon si Micah. Og di yun na ako feel ang Pasko ato nga time. Pero gigusto man sad nako nga magbalik sila. Og pagkaliwa sa Pasko ato, kay gilaag ko ni Lovely. Nangutana na siya sa kuha kung nganong mo resign ko. Pero ako siyang giingnan nga wala ra gyud ay. Na bored lang ko. Then while nag-istorya mi, nani milabay sa balay nga namaligya og taho. Og ato nga time,
Gusto jud kay ko mukaon og taho. Sa mo to mipalit ko. Ug nakaingon na lang gina si Lovely nga, haladay, himala lagi kay ni kaon kag taho karon. Ito bagpod ko, day, lami man din ba? Tiningan siya, pero dili makagakaw na di ba? Nito bagpod ko, nga sa unar magud day. Ug niingon na siya nga, boros ka day no. Naapod ra ba ko'y nabantayan nimo kung mag-duty ta. Kay matulog ka inig humani mong paniud to. Nga dili man ka gakatulog. Na jud ni. Sakpa na jud ko. Og ako agyon nang gi-change ang topic day no. Nangutan ako niya kung kumusta na ihang kuya. Og si Maika. Og na-shock jud ko sa ingon ni Lovely. Nga wala di ay gabalik si Maika og ihang kuya. Kay dili naman yun daw makigbalik ihang kuya kay Maika. Ka. Mituog yun ko nga gabalik silang duha kay maumay ingon ni Maika. Ug taod-taod ana, kinangutanan na sana si Lovely nga, pero day, boros jud ka no. Ug wala na jud ko gapaligoy-ligoy, ug ako siyang giingnan nga day, boros ko. Og dako jud kay nang ngisi niya og gakisi-kisi nga mura gisilian. Kay tita na daw siya. Muuban pag yun daw kuno na siya pagpa-ultrasound na ako. Taod-taod na kay nahilom na siya kay nabisi na siya siyahang cellphone. Nangutan na po na siya na ako kung nakabalo na ba iyahang kuya nga boros ko. Pero ako siyang giingnan nga wala. Ug nangutana pa na si Lovely kung kanusa daw na ako pahibaw niyang kuya. Ug ako siyang giingnan nga ako na'y bahala day. Kaya nakahibalo na jud ko ato nga time. Nga wala gidi ay nagbalik silang Maika. Ug giilad ra day ko niya. Sumotong milabay ang pila ka adlaw. New Year na. Ug hantod birthday na sa akong anak. Og nasakitan pa yun kay siguro si Mikoy. Kay igoron mi adto sa balay og nihatag og regalo kang Lucas. Og nilakaw dayon. Then pagka birthday na ko, wala ko'y handa. Bitaw. Og pagka January 25, birthday ng Mikoy. Unya ang handa kay gabi pa man. So nagpa-ultrasound sa kudahan na anak. Kay akong ipakita siya. Sa matong pagagabian na, syempre, gapagwapa ko. Gapahomot pa dyan. Di jud na mawala. Ug mga alas 10 na ko ni adto ato. Kay gituyo jud na ako nga magpadugay-dugay. Pag-abot na ko sila ha, kay wala ko na siya nakita. Ug iyaharang pamilya ug mga relatives. Ug naa pa gyud na si Maika. Ug iyaha pa jud kong gisipatan na. Pero wa na jud ko gapadala. Dayon nag-bless pa ko sa mama ug papa ni Mikoy. Ug nag-ingon ko nila mayong gabi. Ilaha pa kong gipakaon. Nakapangutana pa na sila kung anong karon pa ko nabot. Ningon rapod ko nila nga nabisi ko. Taod-taod ana kay niabot si Lovely. Gahugas siguro ni Galaha kay nagkauling man ang ilong. Sa moto nangutana ko niya kung ahaihang kuya. Hingan si Lovely, ngantuan na daw ko na sa kwarto kay nakainom naman. Sa moto, nga ko ang yadto. Pagsulod pa na ko, og kay wala man jud po na niya gilak ba. Gitoyo siguro niya ni ba. Bitaw. Pagsulod pa jud na ko, ang una jud ako nakita kay siya. Siya nga walay sinina. Kamangon be. Bitaw.
Ka-excited naman kay ko nga ipahibalo ang balita siya ha. Gipukaw dyan ako na siya. Pero di man jud mo mata. Mo nang gihapak pabitaw nako sa unlan. Nakamata lagi siya. Ug dili pa yun siya katuo nga ako to. Nga na ako. Dingon pa na si Mikoy nga gikapoy daw ko na siya kay nabisi ko na siya giniha. Ug nangutana pa siya kung naa daw ko. Nitubag ko niya. Aw dapat di ay nga wala ko dere. Nitubag siya. Dili man. Nagkaon na ka. Halita. Ato ta sa kusina aron makakaon na ka. Nagpagabi man kayo ka eh. Sa matong ni bangon na siya. Pero ako siyang giingnan. Nga lingkod sabi. Paglingkod niya, gihatag din ako ang gift siya. Ako ang gift kaya katong ultrasound result. O gibutang na ko sa gamay nga box. O pagkakita niya ana sa ultrasound, iyaha din kong gigakusan na. O gamang purma, kay galingkod siya. Niya ako, naa siyahang atubangan nga katindog. Og nikis na siya galit sa kwantiyan. Og dingon siya, salamat baby. Kay ni pabor ka kay papa. Ito bagpud ko. Ngon siya pasabot ni mo. Og dingon siya, nakabalon ako nga boros ka. Gingnan ko ni mama ni mo atong pagkita na mo. Kay wala man daw kay plano nga isaba na ko. Mo na siyang siya nalay nag-ingon. Og iyaha kong gipalingkod ana siyang love. Og dako kay ngisi si Mikoy.